Good morning guys. Sorry na sa diri dapit. So pagkanindot sa bulak guys nga usa ni ka klase sa orchids guys maning gitawag og dendrobium. So magsudong-sudong ta sa iyang mga bulak guys bisan gagmay apanindot no makawala sa atong stress. So kung kinsa to nga stress diha tan-aw lang ta sa mga bulak para makuhaan. Ayan, so kanindot guys atong tanaw no ang mga bulak makalipay gid guys labi na kung daghan kayo ang gigasa sa Ginoo no nga kanindot sa mga bulak sa atong palibot. So guys, ayan, maora ni karon tan-awan ninyo gipatapot ra siya sa punuan sa kay may tumuoning daghan kay siyang tambok guys kay live man ang iyang gitaptan. So dako kay nga punuan sa kay meto ang plastaran sa usa ka orchids. Ayan guys, pagkanindutan on. So guys, maori ni sa pagkakaroon ang awi ika-share ninyo. Salamat sa pagtan-aw. God bless sa atong tanan.